Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 1. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus tungod sa kabubuton sa Dios, alang sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Efeso, nga matinumanon kang ni Kristo Jesus. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo sa grasya ug kalinaw. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibut-an sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimut-an og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa dugo ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod, gihatag niya kanato, sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. Gipadayag sa Dios kanato, ang tinagong laraw, nga iya nang gibut-an, nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios, nga tumanon niya inig-abot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit, ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Mao usab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Dituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan, ug nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanan katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong malaumon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang pa niini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahom, ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuohan.
Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa iglesia gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang sulat ni Pablo sa taga-Efeso Kapitulo 1.